Sausa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Pardo, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Ami. Ayaw kong talik ni! Wa pa ko mahamon istorya, ha? Unsa ba buhi ko? Sige, huyati ka! Gikapoy na ko, Ami. Kada adlaw na lang tayong unani. Kada adlaw na lang tayo mag-away. O di na ito masitol itong problema, kay dayon kang talikod. Mulikay ka! Kay dili ko ganahagubot. Gikapoy na sa ko, Michael. Dili kay ikaw ra. O kung mauna, mas maayo pag-undangon na ito ni. Magbuwag ta! Michael! Ayaw pagsigig mukmuk diha, uy. Laglaag sagot pa nagsa. Wa ko'y gana, day, uy. Gusto kong arir ako sabay. Gusto kong magsigir kung ako sa ligodlan nga paborito ni Michael. Basin pa na yung pabalik siya. Basin og... Hoy, dili na tumubalik, day, uy. Buwag naman ka mo. Ambot. Wa makubusugot. Human siya niigod nga undangon na namo. Ni-walk out ko. Aw, mahibaw araw niya na, day, uy. Maabot man di kan sa Manila ang imong manghod. Og, diba, suod man kaayo sila? Aw, tanaw na gud nato kung maanihi ba siya? I miss you, Dong. I miss you to, ate, Ami. Oh, asa di si Kuya Michael? Ingon siya nga, muari siya dayon, inig abot na mo. Kuan, Dong. Buwag namang good. Tony! Kuya Michael! Oh. O di ba? Niagyo ko, ha? Dali. Adto tayo dito magtabi na. Kaniyot sa, Kuya. Naanamagid mong duha. Kuya Michael, ingon si Tia nga, ipanangit ko na mo si Ate Ami ni mo. Nga ato na sad ko no papuyon si Ate Ami sa Manila, uban na mo. Okay ra dong. Walay problema na ako, eh. Desisyon na sa imong maguwang. Og nahibaw ko, Ami, nga mas malipay ka kung adto kasi imong maigsoon. Ug pag-amping dito, ha, Ami? Michael. Awa na. Klaro na gid kaayo nga buwag na mo, day. Kay, wa man kanipog nga mo larga. Dili ko musugot, day. Hatagan na ako 6 space rong panahon na. Basta kay dili ko mular ka. Dili man gani mi okay karon. Unya magkalagyo pag yun mi. So, unsa may buhaton nimo? Magpaabot ko ni Michael, day. Bahala na. Huy, day. Onom nakabuwan ang nilabay. Sige paghihapon kag tutok anang cellphone nimo. Wala lagi mo chance ni Michael, uy. Di na tumakigbalik nimo. Ngano bang kanega man nimo, ha? Sayop ba di ay nga mulaom ko? Oo. Sayop nga mulaong kas tao nga naanay uyab. Unsa? Naanay uyab imong ex, day. Nakita anak ko sila tong usang adlaw. Nagkaistorya mi. Sweet kaayo sila. Og, mura gani, nag-ipo na pud sila. Sorry ha, day, Ami. Pero panahon na gid para mo move on ka. Dili. Panahon na para kumprontahon ako siya. Uy, unsa? Uy, niyabag ka? Nanay uyab ang tao. Uy, move on na. Wala kay balikan pa. Nakasabot ka? Wala kay balikan. Dili lagi ko mapakawas paglaom, day. Dili na tinuore yung feeling sa iyang uyab karon. Tanawa niya. Makigbalik na niya nas Michael na ko. Dili na ko magkibalik pa nimo, Ami. Michael. Michael, nga sayo naman kayo para nimo. Unsa may saha na ko nimo? Nganong kalit ka man nagkaingon, ana? Sultihi ko, Michael, please. Wa ko makasabot ganun nang uyab na kaslain nga naa pa man unta ko. Wa gyud ka makasabot, Ami. Dugay na tambuwag.
So please lang, pahawa na din. Kaya di ko gusto mag-abot mo sa kong uyab. Please, Ami. Michael! Pero nga naman! Hatagi kong igong rason, Michael. Unsa may hinungdan nga nakigbuwag ka na ako? Kaya gikapoy na ko, Ami. Gikapoy na ko nga, kada adlaw na lang ta magsige tag-away. Kada adlaw na lang, bisan og gamay butang atong lalisan. Kapoy na kayo, eh. Di na ko malipayon sa atong relasyon. Michael, ayaw nigbuhatan ako, please. Ayaw kong biyahe. Sorry. Sorry, Ami. Pero dili na gyud ko. Sorry kayo. Michael! I can feel your heart and I sympathize. O, see? Diing na nabitaw ti ka, gaya magud kag o. O niya karon magilakila ka. Ay, ni mo, Ami. Ayaw ka bala ka, day. Katapusang hilak na din ako karon. Dili na ko musugot nga magpabuang pa ko atong tawhana. Dili na. Wow! Kablooming na sa akong Amega, Naka-move on, na? On process pa. Pero, gaan akong gibati, day, uy. Naka-realize ko nga, ako ra maoy luoy kung magsige kong maoy. Unya siya, malipayo na kayo sa iyang uyab. True. Ami, don't forget to inform everyone, ha? When sa tong team building. This weekend na ba? Copy, Sir Wilson. Good. I know I can count on you. Kalami na gud og pahiyom ni Sir Wilson ni mo, day. Pero nakagusto na siya ni mo, da. Naunsa ka? Huy, day. Dili pa ko ma-entertain og mga ingon ana, no? Kung nakagusto man siya nako or wow, wag gid siya makuha nako. Murag nakatilaw na gyud kag tagam, day. Ay, tuo di ay. Ang gipasabot ni Sir Wilson nga team building ba? Mo to sa beach? Yup. So, unsa man? Andam na ba imong attire? Ay, wow! Nakatupis! Kasaksi ni mo, day, oy! Karap ako kita ni mo nga, nisalog kag tupis, ay. Ang didaan man ko ni Michael, day. And karon, I can do anything I want. I can wear anything I want. Nagi-ex nga magmahay, ani ba? Dali, picturean ti ka. Sige. Kaya ako na yung i-post sa Facebook. Oh. Hala, day. Si Michael na nawak. Tubag ka dayon. Aron may bawaan ni mag-unsay gustong isulti. Sige na, dali. Hello? Asa ka? Naa sa beach. Nga naman. Naibaw kong naka sa beach. Kaya nakakita ko sa imong post. Ganong nagtupis mo ka? Kayo sa madiangay na ko isulob. Maggaon ko sa dagat? Time para good? Ganong bang murag suko man kayo ka? Basig nalimot ka nga. Magkita ta! Unsa? Magkita ta, ha? Kung mauli na kagikan sa iyong team building. Unsa may tuyo nimo? Ngano nakikita pa man ka? Basig masuko ang imong... Nabuang na ka? Oh, nabuang ako. Kay bisan og laing babae nang akong kauban. Pero ikaw lang gihapon ang nasa kong nahuna. I still love you, Ami. Michael, Please, mapalit ta. Please lang. Mubawi ko nimo, Ami. sorry Michael. Pero dili lalim ang kasakit nga imong gihatag nako. Naningkamot kog maayo para makalimtan ka. Para maka-move on ko nimo. Og dili na ko usika na nga akong kahago sa ingon ani lang kasayon. Dili na ko gusto makigbalik pa nimo, Michael. Dili na ko gustong masakitan pag-usab. Dili na tika pasakitan pa. Promise. Di na nako kaya nga mawa ka nako.
Sorry, Michael. Ayaw na kong samok ka, please. Og ayaw na kong tawagi. Ami. I'd rather leave while I'm in love. Proud kay ko nimo, day. Strong na gid kaayo ka. Dili na ko gusto mo balik sa una, day. Sakit na kaayo, uy. Kung masakitan pa kog balik, ambot kun kayanon pa ba nako? Nagmahay na gitog maayo si Michael, day. No, mirisi. Kay makita man ako siyang Facebook nga, nagsige na lang siyang inom. Wa na ko'y sakon unsa iyang buhaton siyang kaugalingon, day. Inday, Ami. I still love you, Ami. Ganun sige makagsuot sa kong huna-huna, Michael. Pahawa na, bi. Dili ko makakonsentrate sa akong trabaho ni mo, da. Bisag sa akong huna-huna, imo paghapon ko kisamok. Ay. Na, wa palipak ay. Ako naman ang tadi siyang giingan nga dili naman nawag na ako. Hello, Michael. Di ba giinan man di ka nga? Michael? Naunsa ka? Huwat ako. Padong na ko diha. Salamat, Ami. Matod sa doktor. Nga tungod ko no sa sobra nimong inom og ilim nung makahubog. Unya punan pagit sa mga energy drink. Mauna ingon ka, ani. Naunsa man in taon ka, Michael, uy. Nganong imo man gibuhat sa imong kaugalingon, ha? Unyag mamatay kasi bako, ha? Awit ako gusto. Nga mamatay na ko. Unsa? Uslan man nga. Nga mamawa ka na sa kong kinabuhi. Mas maipagpamatay na lang ko. Di na ko kaya nga mawa ka na ko, Ami. Di ba naingon man ka? Nga mubawi ka na ako. Unsaon man nimo pagbawi ko ingon anak ka? Ami, musugot na ka nga. Oo. Maong taruga imo ka og kaligod, Michael. Willing kong muhatag ni mo og chance. Na-realize po na ako nga dili po na ako kaya nga mawa ka. Sugod karon. Dili na ko mawa sa imong kiliran, Michael. Dili na ko mawa ni mo. Tomorrow morning if you wake up, I will be here. Wagit ko magmahay nga nakigbalik ko ni Michael. Kaya nakita gid ako nga nag-usab na siya. Og dili na kaayo mi mag-away karon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tawo.